Okay na. Camping mo ah. Laos na migkaan. So, deliver na sila guys kay 5 raman katabang na himo. Tulo kang kuan ha kang ma'am. Salamat day ka kay ni Ma'am Gabrielio. Yang maestra. Nahinay sila kay Dante mo kuzug. Pangamping mo ha. Hello guys, katuday mga nangutana giunsa na pagluto gahang minatamis. So ato sana siyang lutuon guys kanang sa babukawan ba. Kay kanya tong saging og ito ni ditso sa atong latik, di naman ni siya maluto. Kaya ato sa kang lutuon daan ang atong saging. So babukawan na nimo na mga wala ka minuto para maluto ng saging. Diya sa nimo ibutang sa kuan kanang latik. So nga nara na teknik kay sa may natamis. Kay naiuban na may natamis nga ditso nila ibutang ang kuan nagawa di kay naman na siya tuno. Okay guys, pag nato og pabukal naglatik ta. Nagmulatik ta ni siya guys. Ano siya ato minatamis. Lami ko ni siya guys unay sabu. Naman ta ko sabu darin kay naman na luto. So, wato na to guys nga murag malatik na dito sa baka na mo pilit na sa saging. Ngapit na niya guys kanang na murag pilit na gud ning latik. Kay ang nakalami dan ni kaning latik. So nahapit na sa nagpilit. Kalami sa kalamay minatamis. So sinikulog si Christine mo deliver na nila guys. So hapit na maluto ma'am dia. Mahal magud ang saging madung buntag diha ma'am. Mahal ang saging sabat tag 60 ang kilo sa uslog. So init pa jud kaado ni. Salamat ma'am ug madung buntag. Guys, tuwa na sila ga deliver murag lajo ra ba tong ilahang lakon kay adto pa tuog eskwelahan kailang maestra ning order gang gitugsok nga kuan guys ni buhi na sila diha. Ja kuan kanang sa zulagi kadyo ko ja magluto pa kog usog kay nay nagkuwang man sa mga ni order. Ja guys nag itong pista sa kuan guys kanang kailan mabudan na daghan man ni siya nang gipang hatag kuan ni siya kanang tuba-tuba so dani nahilo si Jijin pagka gamay pa kay nangaon na ni gliso kasi may nakaila na ni gliso tuba-tuba diyan na ko gisi diha nga kuan guys. So dari na po kuan guys mag hinlo na pud mi sa gawas kay nalagmay bigatin nga bisita nga moabot gikan sa kuan lagi pero nana siya sa Lapu-Lapu ron guys kay des ni agi dito pamunto siya sa kuan Laguna kay duha may isang bahay na sa Lapu-Lapu ug naapod sa Laguna kaning sponsor dani sa muhang kuan kusina kuan pa din siya guys kanang tigom pa jud kog taman dani para sa ating atep kay medyo kamahalan sa atep ni guys kanang lisod kaduron mo tigom og dali kay malagi na kanang hinay nakadug atuhang YouTube ron guys. Saging ay kapadas guys ani siyang kasulang gahapon ni hagikuha mura magnahumok na lamin ta tong kagubkob ba katong si kaon ni Florami mo kuan ani sang hiwaon ron guys. Ani abot naman nag duha dia. Duha. Ang gangisiban mo. Sige, sini sila uy. Ano man? Kay?
Lagaga. Asa ang halin? Hala. Nangilang halin guys. Oh. Nga. Sige lang magkatawa. Bisag muna-muna na. Ano naman na kay pang balik allowance ni mo. Balik si Dumagiti. Ay salamat na ikadyo sa mga anak kay nag-deliver sila dyan. Mabuwak guys. Oh. Hala kay manilig na po dress gawas. Ano man, gimingaw ka nga. Nag-deliver naman na sila. Ligo man na sayo na ligo. Ligo sa'yo. Smile! Okay, maghimot balay-balay. Smile! Asa na ni siya guys. Anang green pa ni siya. Pero ganahan lagi takog kagubgub. Kaso lang nahumok naman ni siya. Oh. Pero kanina pa sa guys. Tamis ka ni. Kaya dito na siyang nahumok na kaado siya. Kang ganahin na. Kami ra ba ni siya hingo. Mas ayun ng humok, di ko ganagahi. Naganahan jud ko gahi na kay kagubgub. Ka-hyper man to. Uy, tambal tong hyper. Na. Tanawa guys, so humok na kaado siya. Gahapon pumunta na ako ni giipo. Kaya natukog ka ng kagubgub. So mga unta guys. Ikuha ni siya uliso. Tilawin ko no. Kanang liso doon, nakikita ko di kanon nila tambaw sa sakit dyan. May pait man din ang liso, ana. Humok na no. Tamis. Yan na ba kay mahu. Kanang murag watanan ba? Ayaw. Tamis no. Tapos di ko lumukhaon ba? Te, mukha ko papaya, te. Papaya. Wala sa inga na kasaba niya. Kaya ako kapakon. O sa kaluwag ka ba? Walang ikuskus na sa iba mo sa kuwan. Nga, ito Sama kayo ko na eh. Wala. Karang katamis. Anong katamis niya? Gusto ko sa pangana. Pangana ba? Tamis kado guys. Naunta. Ano di makalibang. Lami kayo nagbugnaw. Ano na kailangan ng butangan og kundin. Half naman yung cellphone, oh. Diyan guys, salamat tayo ko sa mga nakakuha ng sila gikan sila deliver dyan. Salamat ka sa mga namalit. Hindi, magluto pa kung usubron guys. Guys, kayo na may ning abot lagi si tatay na may mais niya. Kapag kayo may makahuman og kaan sa mga hangkapadyas. To, ato dahil. Kaya nga magtunga man mo. Hindi mo siya kahuro. Kaya yung papa, hindi ko nag-love kayo yung papa na guys. Basta mga uni, basta na ikuwang na mo, may Judas Crystal nga. Salinan din ang wadiha. Ah, kung wala ako, salinan ko buminyo. Hindi. Hindi man nga naman, di man dito pwede mga unog. Unang, kuhaan ka na dito kompleto. Eh, ba't ka makatilawang mo sa makatilawang ganan? Kuhaan ta guys. Tamis good. Sweet corn. Bilobo. Baka ko butang-tang yun. Kaya ko sa papakulo nila. Wala. May sakong tiil guys sa mga kaon sa mga Kubre. pilubre. Yung nakanagay nga na. Kubre man ta. Nga na mong tatay ariston guys nang magtungtong ang pikastiin. Nalawag yung humadir niya wakot lubag. Yung panimulad. Nagkala merong panghinlo. Dito na ba pagay mo? Pagay na diha.
Huwag hangkab. Mabitik ka sa manok. Bitik na mo ganiha. Iluksuan mo? Hindi mo nahapak. Tangtang pagod ng bultahan niya dito. Ibugaw mga ato niya na may mga sisiw. Di! Kung hindi diretso mo labok kung mabiyato, di mo bugawon. Ay, ano pa sa kong dari Ha? Iluksuan mo wala masamad. Hindi, ay gani. Namalas mo yung kaya tumba tong iro-iro nga putahan. Tumbahan po si Inday. Love, nahulog ng manok. Ako ba? Sabi ko mabalintong na. Ang ako ba kay basong giyapak na Inday sa saging ba? Pinabunan ng saging. Maghalay itong askaldaan na agianan. Magbasa ta. Miss people. Hindi man pagbugan guys na kaaway mo ito. Yung pabaya namin ka yan. Balag mga samad-samad namin, ang malintong namin. Unya among galon bitaw guys nga. Ibigan baka ng mineral. Nabuha kag isa kay pag-asa ni Papa Edi nasangit man sa katong alambre. Singgit ni Papa Edi. Kapal mo ra. Isig na malaway. Nagban pa to, na dalag sundang. Tigbas na. Resong natusok ka sa tanong. Naraba ko yung tanong niya makatusok. Na, ay nandiyo di umano. Kami pa ng aming team. Ano yung din mo sisikatuho mo. Bitaw guys kita ato naman takasan na gato ng pasensya ba hanggat kaya. At yung bisag muna na nato guys ato naman din pugna ng atong kuan kay ang demonyo guys na aras atong siko na susugarahan ka mo sumbag din ka pero ito naman din pugngan kay naman din ibang tao nga kana mapuno na jud ka ba pero hunaan jud mo nga masama jud mabuhat ag mga ngani basta nanay o Napuuban nga. Hindi na sila makarealize, bubuhat na nila. sa namin yung pagsuri nga wa na nakalas ng kinabuhis tao. Yung bahay magiging ka. Kaya kung nang ipairal, mali mo umuhang ka. Sipok umutok. Nung kami dahil sa kamara jud mi kayo. Kay bawang nautok sa tao bitaw nga sobras kalisod. Magdubli-dubli ng mga problema. Maanin kang tao nga nagtarong tayo na maanin ba? Wala pa ka? Ano tao? Ano ba yan? Okay, ano mais na po daw ha? Ano pa? Oh! Ano pilo? Good. Kaya sayang magod ni. Nak, tilawin ni naklami na. Nakakuan na din nak, maka dahan madali vitamin. Usog ko. Ang tiwasan din ko ang guys, ng kapayas. Kaya Nga mo guys, advice sa pulis mga kato bitaw mga sipok ug utok bitaw nga ditso-ditso ra naman Ano naging nga, pangharas. be kind to other people kay wala man pud kakabalo sa ilang mga kagian. Kakabalo, namatyan di ay na, imuha pong gikon. Kung guys ka nang mga nga be humble. Be humble ba? Be kind. Pero nindot ka dyan itong message sa pagpining. Kaya, respect yun ka ng pinahanglan sa ato, respect, be humble, kaya, na may iban guys nga pangutan ran ni mo may last ko ang diha, Crystal, wala! Wala direct! Ano ba? Tinubugan ng murag, nakuntan ni mo, Nay, lahi ang words diri guys sa Cebu kayo. Kung tanong nimo, mga nagporma guys oh. Inay. Mual sa Sabot bitaw na. Inay, Ano ba? itay. Inay. Inay. Nagnaan na kay anong kailangan jud kag puta na kailangan jud kag tubag jud tubag kag inay. Sa mga bata di guys kung tanong nimo. Na, Kasi nagkuha na rin nang guha na rin nga na. Sa Inay. na Isay. ingit pa ulo jud kay na. Oh. Kuan pa lang ko guys, man dapat pa jud bata siguro, man dapat pa tao. Naduk-duk kasi ko na ko guys. Pero di lang di ko manapat kay di na ako na anak.
Di ko malapat sa mga anak lagi. O di mo po dapat dapat dapatan ng mga anak kaya sa kasugo ra mo. Yaw-yawan lang yun. Mayaw-yaw rin ko usahay kay. May usahay bitaw sila guys, di mo tindig dadon ba? Kung mga anak mo ni mama no, mura pag mga military. Yeah. Lihok jud. Kay di jud pwede mura ka nang Nagugudod ng mga kaldero, nagagdiro mga mata lagi. naanad din sila na guys, sugod sa iabot ko diri Cebu. Yan, hindi na pa. Okay. Hindi ko ba na bata nga tapulan, hindi ko batang Mars Cristil nga iyang mga sinina sa Manila. Pinahapnig jud na. Tupi jud na sige nga na. Hindi pa rin sa bang mga anak bang nga. Wala lang. Ang mga basta mo tingin mas mama wala na dyan, di na dyan na maundang. Kailangan mo liyo, masog ka. Naging na kuan kay Ano, kasi sa ka Pero na. pala sila guys, sila musukol na guys, lihok ka sila. Pero naman usahay nga morag kontra gusto po, pero lihok kaya po sila mahal kontra gusto. Kay di man undangan og kasaba. Ginahurot ni mo ma? Pagkapayas? Oo. Diba guys, nahurot ko guys. Grabe ba? So, parang na po mga na may mga bata guys, nakitaan nga gabi jud nga misukol sa inahan. Kasi nakakita na to, kay daghan naman dyan mga upload doon sa Facebook. Wa ko ibaw na itong content ba to, or Hindi na ito, tinuod tinuod ko. ba dyan, pero di ko ganahan nga itong ihang content o ihang ipost ko kan mga Dili, Anak. ana siya, dili mangudod ang tani ipos, pero sobra na mangudod kaayo. nga karon Hindi naman nagpalabas, talaga nag-post disiplina. siya nga ano kuno ang DSWD nga mo laban ni ko sa anak, ang anak karon gahi na kadugo, musukol na gilikanan na yung inanay guys, nasamad naman kay gibunawan po niya. Paa, may ang gibunalag silhig. Gibunalan silhig niya. Silig dito nga tubo man to yung gubot-gubot. Tubo sa silhig ba? Hait na itong tumoy ato. Yung gihuman og tan-aw sus nang gigil jud ko sa bata nga tanan gibuhat, tanan na siya na pa gusto. na yung mga mata. Tanan gusto gipalit. Tagaag unsay gusto niya nga tunay diyang itubag-tubag. Sus, Mga ayot ako ng kwarta na, sana all. naginan po kuno sa to. Diyang ibalik-balik nga. Oh, ibalik-balik inahan nga kami mga kami Wala mga mang gani- bagagnaong di Ako ay nanimong bagag na wong. Kisa na igapakaon ni mo. Ako Anak magpakaon ni mo. Anak pa ka. Ano, maganda may nagtubag-tubag sa mga ginikanin. Ikaw, ang dagang kasi. bitaw guys kanang naana di mga bata ron nga makusog tumutubag mga ginikanan. Sa una guys, ang gi-share po nimo nga na ninjo sa una muhila ko ni Cristel. Kay si Cristel sa una, ug ang apason sa eskwelahan, isa ko yung nag-uli-uli ma pero nakasabot ko dadto kay asusugon di sa bulihon di sa mga classmate kay dako na ni kuno siya guys niya. Ako sa pason pa na ho. Okay raman ako. Pero ka na bitong bibibibihon. Madi ko ganahan anak kay syempre. Habang na sa kapason guys, ja, siyempre sabik na sabik po guni ja kay gikan may kong Manila niya. Gusto ko nga makakita ko sa eskwelahan mo gawas. Nara maging eskwelahan dari grade 6 man sa eskwela dari guys ja. May sa lagi mo uli ma. Yung tunihila ko guys kay kailangan namang Buko nga ikauwaw. okay raman good na. Ikauwaw di ko sa kung anak unsa di itsura sa ang naong ano ikauwaw ko. Ano nga na ba. Nung niuli lang ko dari sa bahay hilak ko niya sumbong ko ni ko. Ay mo rin sa ni ko kay di man dira mo sukol di mo na mo. Ano ha guys kanang sukol nga bata. Hala, aran taas na nagamang video guys, imbis wala mi content ron na content nung pud namo ni pero salamat ka dun sa mga tao nga nagmahal namo. Kanang bisan og kanang gamay na laman jud mo. Matira matibay. Matira matibay na lang jud nga mo tan-aw sa among vlog. Salamat gyapon ko sa Ginoo kay naa pa jud mo tan-aw man. Sa namang makatigom na Busy na ang mga tao. makatigom lang ni ginagmay bahalag 2 years, 2 years, bahalag 2 months. Namong tigom-tigom nga mag-upload, nakatigom ra gihapon ta sa. Ato lagi ampo kanunay basta ako guys maning kamot ra jud ko kada adlaw ko nga makapaninda ko. Kita lang ko kada adlaw bahalag 100 200 makatigom ra ko. Diya pasensya na sa mga tao bitaw nga nang nangadyo og kanang load kay na. Kami gani guys wa mi magload-load dugay ra jud mi load kay among loada na 1 month na kanang pag-upload na mo kanang gumo para dili gasto. Wala ko iludlod, wala ko nakatawag ni mother, matus mother nag-miss call gahapon wala ma tubag masin mo mag-load ko ron guys kay nakahalin man ko og banana nga mag-load lamang ko ron.
Diyan mo to guys, balik-balik. Kanang thank you for watching. I love you all. Amping gamot ang tanan dyan. Happy birthday day ni Ma'am Ivy Berano, mama ni Yeshi. Happy birthday. Diyan, salamat kaadto sa imong kabuotan, Ma'am Ivy. Pit Senior sa mga viewers kini. Pit senior sa pamilya namo, pit senior sa mga tao nga nagmahal namo bitaw. Senior guys. Sinulog na.